Atuan na pud ning tubagon ang isa sa mga argumento sa atong higala nga membro sa Iglesia ni King Kong. So mao ni komento niya. Strawman argument na pud na sino pataka na lang gyud kagyawit nga si Kamanalo ang manluluwas sa ANC. Unsa bay strawman argument? Ang strawman argument is a form of argument, an informal fallacy of having the impression of refuting an argument, whereas the real subject of the argument was not addressed or refuted, but instead replaced with a false one. One who engages in this fallacy is said to be attacking a strawman. Wala man ko naghimo og laing tawag anang issue. Ang atong issue dinhi is number 1, ang pundasyon sa Iglesia ni King Kong. Kinsa ang magtutukod sa Iglesia ni King Kong? Ang pagparehistro about tawag anang estado nga corporation soul. Nga ikaduha ay ikatulong nga tawag anang punto kung kinsa tong magtutukod mao po ang responsable nga manubag sa iyahang gitawag og gitukod nya pagkahuman strongman argument na nga apil man na sa ato ang issue, ratsada man na sa atong issue. May bagaingon lang kag strongman argument nga naman kay dili ka maka-refute. Ikaw man gani ang pataka lang og tawag anang labay sa mga question nga bisag dili na apil sa ato ang topics, bisag asa na ka naabot. Mao ni klaro nga strongman argument. Dili ako ang maka-commit sa strongman argument. Unya nga nang malain man mo, nga nang masuko man ka nga tawag ining kuan nga moingon ko nga si Manalo ang manluluwas ninyo. Nga tinuod man sad pud na. Nga naman bisag pag di mo moangkon, bisag pag dili na ninyo na inyong doktrina, ang punto ang baruganan nato nga kung kinsang magtutukod mao to ang manluluwas. Sama ba nga si Kristo? Si Kristo ang magtutukod. San Mateo 16:18, pagkauman siya pud ang manluluwas. Sumala pa ni San Pablo, Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. So nagpasabot kay si Manalo may nagtukod anang inyong pundok kanang Iglesia ni Kristo ni Manalo nga natukod ni adtong 1914. So nagpasabot nga ang manluluwas ana makahatag ta og dako ka konklusyon, ang manluluwas ana mao si Manalo. Katong yung anghel nga gitawag og itom og tako. Wala gyud kay ikapakita nga reference ana sino. Kinala ba ko mo pakita og referensya? Nadayag naman na ang pundador, ang magtutukod, mao pud ang manluluwas sa iyahang gitukod. Muna sa among kasi Kristo man ang nagtukod sa among iglesia, muna si Kristo pud ang among manluluwas. Ang sa inyo kay si Manalo man og katong 14 ka mga Tagalog ang iyang kauban, mao pud tong inyong manluluwas. Si Kristo nga among magtutukod. Nagsaad siya sa Juan 14:1, isaaran niya katong mga iya nga moadto sa iyang amahan, mag-andam og daghang mga lawak. Aron bisag asa siya tuwa pud ni. Ang sa inyo, asa man dadon sa Punta Santa Ana, Manila. Tagai daw ko og dokumento sino nga si Kamanalo ang manluluwas sa ANC og ibaba na lang na nimo. Nung na ko maghaptag pag dokumento, logic na lang ba? Major premise na to. Ang founder based sa biblical perspektiba, ang founder or ang magtutukod sa iglesia mao ang manluluwas sa iglesyang iyang gitukod. Si Kristo kay mo ay magtutukod sa Iglesia Katolika, so therefore si Kristo ang manluluwas sa Iglesia Katolika. Okay, direkta kang Manalo, major premise. Again, balik ta. Ang founder maora pod ang manluluwas sa iglesyang iyang gitukod. Second premise, minor premise, si Manalo ang founder sa Iglesia ni King Kong. So therefore, si Manalo ang manluluwas sa Iglesia ni King Kong. Asa may strawman argument na asa man din na ang tawag anang illogical statement na to. Pero ang problema lang po kung si Manalo ang inyong manluluwas unya hantod karon wag gani mi pagtuo nga si Manalo naluwas bagwa. Asa ka mo pampuniton moabot ang panahon sa ikaduhang paghukom. Kung mga matay mo. Asa ka mo pampuniton? Makabira ka sa Manalo sa inyo? Wala gani mga members sa Iglesia ni Kristo ni Manalo. Pagkuan mo ka ng pamalandong mogdagko ba? Pamalandong mogdagko nga pagmamatay mi asa ka mi paingon. Kasi Manalo man among tutukod basig dadon mi sa Punta Santa Ana, Manila. Unya pangkalibutan lang man na nya kung mamatay ta nabi ate kalag nga hukman sa Dios. Nya di na pwede nga dito sa Punta Santa Ana, Manila na ibutang. Ang kapaingnan ninyo di mo tuog purgatorio. Duha ra gyud na kapaingnan either langit or impierno. Nya di man mo malangit gihapon kay dili man mo iglesia ng gitukod ni Kristo, ma-impierno gyud. Yagi na padong. Ikaduhan na pod nga argumento sa ato ang higala. Ingon pa niya, unsay English sa jefe superior sino?
Himuon ang kunin mong translator intaw hinuon. Ilig mga Google dito kas Google magpa-translate. Tanawa ra gud to imuhang ko ano present head nimo nagtuon lang kag ang translation kabi sa aktual wa ka bantay nga naapoy gitawag og hefe aktual or aktual titular ay nalang Ginoo ko unya kanang kabi sa aktual dili na ma-apply didto sa rehistro nga man kay nagapunting og balaod ba legal kung baga ba legality kung baga so di siya pwede nga i-translate niya kabi sa aktual gikan sa pastor o pagbalik ana kanang present head mahimong kabi sa aktual dili kundi ang tamang translation either tawag ining aktual titular or hefe aktual. Muna pag-abot sa ubos, klaro man kayo dito, hefe superior, pastor o hefe superior. So tama ang translator, kamo mali. Sunod, ingon pa niya, nasa termino din ang gigamit nga, muna ginagamit sa mga membro sa dili ambot lang ha, di man pud siguro tanan, kini lang gid pud siya. Ingon niya kaon lang di ay pagkaghugaw sa tao kay tai man ibutan dere. Pero ako lang ilisan. Kaon lang di ay pagkaghugaw sa tao sino? Hungitan kag taga University of Manila. Jesus Ginoo ko in town oy public documents man tawa man ta magisgot og personal dokumento publiko ang ato ang gihisgutan. So dito tas dokumento publiko imposible man pud na kun kanang dokumento publiko mo publish nagbutang bakak. Dili gid na pwede mo publish og butang bakak. Samot na nga dili gid mo publish og dili insakto nga pamaagi sa pagpresent sa information. Pwede biya sila mapailan og kaso anang falsification of public documents. Karon, kung miingon ka nga mali ang ilang translation, hugaw tong ilang translate, i-contest niyo sa court. Na may proper forum about tawag anhang legalities pero nganong wala mo ni contest ngano man kay maulawan man mo. Nganong maulawan man kay motug-an man mahibaw-an man ang tinuod na kanang inyong pundok ang present head of founder si Manaloyloy katong anghel nga itom og pako. Una. Next, ingon pa niya, basagikan sa University of Manila bisan na hugaw sa tao lamyon gihapon ni sino. It is a fallacy of non sequitur. Morning ingon aning klase nga tawag aning argumento ba nga makit-an nimbo nga wagi intay ka bang kaagan in taon maluoy pud in taon ta. Okay. Nga, mo ni dagan sa imong giingon nga credibility kuno sino. Kay kun itanggi natong kredibilidad sa tawag ka ng Journal of the East Asiatic Study o kanang imuha o kanang inyong mga ministro mas mutuo ko sa University of Manila kaysa ninyo nga naman kay University of Manila dili na mo publish og kanang naay gikilingan naay gidapigan dili na sila bias nya kamo kung kamo may explain bias naman mo daan. Kaya kamo ra may nagbuot-buot anang inyo nga ingon mo gumuni tinuod. Example, kanang ingon mo nga si Manalo Anghel, nahunaram na ninyo. Yang inyong kutloon mga libro simbahan Katolika, nasamot. Ginamada. So ang naay dako nga kredibilidad, naay maayong credibility in terms of public document kung itandi sa mga ministro sa Iglesia ni King Kong o ang nagdumala anang Journal of the East Asiatic Study, mas credible kaptong nagdumala anang maong publication na kaysa sa inyo. Next, ingon pa niya, no need na namo i-contest sino kay matubag ra na namo nga dili na maoy doktrina science nga si Manalo ang present head. Jesus asa mo manubag? Prasingon ani nga forum sa publiko dito ra mo manubag. Agi ninyo og proper forum. Ngano man kay ang hisgutanan is legalidad. So ang matag termino nga gibutang din na sa publiko dokumento publiko. Legal na nga mga terms ang gipanggamit. So dito mo sa public forum or sa tawag ini nga legal forum, wadto. Dili mo explain dito sa mga tao nga kuan man ni. Ikaduha, mali mahulog nga gihimo ninyong naay diferensya ang mga pangunahuna sa korte o naay diferensya ang pangunahuna anang mga nagdumala anang Journal of the East Asiatic Studies. Kamo rin tinuod. So buti pasabot, dili ninyo i-contest nga naman kay kabaluman mo, dili mo makasupak sa kamatuoran nga kanang si Manaloyloy nga itom og pako. Mao na inyong founder, mao na yung present head.
Nya at the same time mao pud ang inyong manluluwas. Okay. Ingon pa niya, sisiyo ra kaayo na tubagon, sisiyo nagpait ka naman gani bisag asa ka naman gani paingon nya pagkahuman para magkabalos lang ka, makichismis pagyud ka sa isyu sulod simbahan Katolika. Muna to makita ikaw ang nakakommit og strawman argument. Okay. No, next, ingon pa niya, imong tubag maoy wa nagkadimao. Ano man kadimao? Gisa-isa ko naman na. Oh, nagkotlo kag tawag anang mga legal commentaries, nagkotlo og legal dictionary. Nagkotlo ka og kining mga explanation about corporation soul regarding sa tawag ining soul administration or administration lang, nagkotlo pud ko. Nya ako ang gipribahan na si Manalo dili lang kay administrador lang. Kung dili tag-iyag yun. Okay. Nakakatawa ko nimo na mas labaw na ko. Grabe katawag yun ako nimo. Man magbasa ko sa imong mga komento, muna ko gitikon. Okay, uyon ka nga ang kabi sa actual Spanish na sa present head. Dili sa tanang panahon. Ngano man kay ang term nga present head, pwede siya ma-translate. Number 1, kabi sa actual. Number 2, tawag ining actual titular. Number 3, pwede po siyang ma-translate nga hefe actual. Pero nigamit man tag legal documents or public documents, so dito ta sa mga legal terms. Tanawa na lang sa kuan, tanawa na ng English anang translation at English translation sa inyong reason niya i-translate sa English. Di gyud na mabutan niya kabi sa actual. Ang gigamit is hefe actual. Or dito sa terminong gigamit sa original nga kuan, original nga Spanish language sa rehistro sa Iglesia ni King Kong, pastor o jefe superior. Mo na. Okay? Karon dayon nagkaulahin ni ingon na pud kag sayop nga ang translation sa present tense sa Spanish. Ingon ba di akong sayop ng kabi sa actual? mo na ginelisod ba kanang kusog kaayo mo hatag og argumento. Unya pagkahuman wala nakabalo di kabalo maminaw ba? Tan-awan ng imuhang pagkatoy-toy nimo. Kung sa gitara pa, stagyong yabaga in town. Makita ginato nga kanang pagtulunan nga imuhang gisunod pagtulunan sa abat. Ano man, makita man nimo nga kaklaro sa kong explanation nga ang translation dili lang kay kabisa aktual. Kundi ang translation in terms of legal terms dili magamit ang kabisa aktual sa translation as present dito sa rehistro, kung dili ang pwedeng magamit either actual titular or hefe aktual. Ngano man kinigamit man og legalities balaod. Okay, rehistro man to. Dili man to simpleng dokumento. Ngaon sa man, si Manalo mao ang founder o present head sa iglesyang imong gipasakupan. Mo lang nga kung matulog ka no na matay si Manalo ako manuluwas no matay madisgrasya magidinoon ko. Nya ang katawanan pagyod kay ang nagkorek-korek nga mingon daig mali tong translation sa kuan, mali ang translation sa Journal of the East Asiatic Studies. Kinta na pong mga membro ni Manaloy-loy. Jesus, kinuha yung tao ni. Saan na inyong kredibilidad? Saan na credibility nga mo? I-contest ganin ninyo kaya para makita nato. Kaya ang korte na may makaingon na nga, tama ang translation sa journal or mali ang translation sa Journal of the East Asiatic Studies. Pero wala na. Gigi 1914, nag-100 copy na lang. Ang tuig sa inyong iglesia ng himugso. Gikas pagkahimugso na. Karon, uyon-uyon mo. Kaupat, ingon niya. Sa comment ko pa lang, nagkamamo na si sino? Tira. Nagkamamo ba ko? Sure ka? Labi na sa aktual nga sangka, labi na sa aktual nga sangka sa debate, tira mo na makagadamgo. Daghan pa kaayo kag assignment sino? Assignment sino? Mo ni iyang gihatag ko nga assignment ko nako. Mo ni klaro nga strawman argument. Instead of mag-focus sa isa ka topic, bisag asa na siya naabot. Ano para matabunan ang iyahang pagkakuan ba? Matabunan ang iyahang pagkaparot ba? Kumbaga. Matabunan ang iyahang kana bitong kanang makita nato ba nga pagkadesperado sa maong argumento. Tanawa ni iyahang mga questions kuno. Ingon pa niya ako daw kunong assignment. Ingon niya, ang Dios ba sa mga CFD nga Katoliko nga dili mamatay? Mao ba usab ang
Dios nimo sino nga imong gipamatud-an nga nagpakamatay, guba na pud Katoliko, Hesus Ginoo ko in taon oy. So na pagkachismoso no. Dili ka makasabot sa teolohiya, doktrina simbahan Katolika ngano man lalum ang filosofiya o teolohiya sa simbahan Katolika. Mogamit mig metaphysics, mogamit mi og tawag anang mga gisulti sa mga doktor sa simbahan Katolika. Unya kung sa imuhan ako na i-explain, Hesus Ginoo ko in taon may kasabot sa simpleng pulong nga naa sa Biblia. Usa lang kahag buhatag mig philosophical argument, theological argument regarding anang klase nga doktrina. Kung naa may problema regarding anang baruganan, kung ang Dios ba pwedeng mamatay o dili, amo na problema, dili na inyo. Ay paglabot-labot lagi para dili ka mahimong chismoso. Obi ako gani haw no ko maglabot-labot, nihisgot na ko gamay atong inyohang kuan. Inyohang unsa na katong inyohang murag silbi kining issue ninyo nga mahitungod adtong siya tawag ini kining corruption na akong ipakita lang ko na dili ko gusto ba mga comment o strongman argument tanaw na to ha akong i-share screen para makita ninyo sa ba to okay para makita ninyo mga higalag mga igsoon ako dili ko mag-apil-apil. Dili ko maglabot-labot, pero ako lang ipakita. Dili ko gusto mag-apil-apil ani nga butang. Ngano man, tungod kay para makita ninyo ba nga, uy hala, pasani House of Manalos divided. Inquirer, Philippine Daily Inquirer. Unsa man ni? INC leaders accused of corruption. Corruption daw. INC leaders accused of corruption. Sa pa, INC pastor confirms kidnap. Siya pa ni, ano pa ni? Mo ni inyohang kuan mo ni inyohang parinti or sa ba ni manghod ba ni sa anghel ni. Mo ni inyohang mga ministro ng inyong gipang excommunicate. Mo ni mga tawana appeal pa ang kuan. Appeal pa ang tawag ining inahan sa giilan ninyong kuan, giilan ninyong anghel. Giilan ninyo sugo sa anghel there, rather. So, di ba? Dili ko mag-apil-apil ngano man kay inyo haman ang problema. Dili man na among problema. Mao pud na sa mong doktrina. Kung naay pagkabingkil pinaagis pagpanabot ang final say amo ang simbahan. Mo na sa mua. Wala ka mo nga naa sa gawa simbahan Katolika kay di mamusakop din ayaw mo paghimog chismoso ra pud kay mo. Kinsa man gyud ang Dios, kinsa man gyud ang Dios sa papakikoy nimo sino? Katong Dios nga namatay o ang Dios sa imong brothers nga si FD nga wala mamatay. Luya po din taon makita bi ani mo na sa profession of faith namo. Nya pagkahuman again sa kunang giingon ay lagi sig chismoso. Tubagon ko na kung magkatoliko ka. Kung magkatoliko ka, kana tubagon ta ka. Asa din na ang insakto. Kami nagumi pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi. Mo man mo pagtuo. Kini bang Kristo matuod nga Dios ba ni? Yes, matuod nga Dios. So kining Kristo nga Dios mao ni namatay. Nabi si FD mingon nga wala namatay, ilahan ang problema. Mao ni pagtuo sa simbahan Katolika namo. Kining Kristo nga Dios namatay ni. Kamo di mo matuo ana mo di gyapon lagi makasabot. Walang ayaw gyud og kuan, ayaw gyud og kanang tawag anang apil-apil sa butang nga wala mo'y labot. Next, katulo. Nagpakamatay man ka ang Dios nimo sino, nag-suicide di ay ang Dios nimo sino. Kuyaw basin mag-suicide pud unya ka sino ayaw taon wa na koy migo. Mahitabo na number 1 mag-suicide ko kung mahimo kong membro ninyo. Ikaduha. Kanang giingon nimo nga nagpakamatay man ka ang Dios. Ang unahuna nimo, ang translation lang nimo, parehas ka tawag anang present head, ang unahuna lang nimo ang only translation sa present head kabisa aktual lang. Kining term nimo nga nagpakamatay ang Dios. Gigamit nimo nga sa imuhang tawag anang pangutana, ang imong unahuna ang translation lang ana is suicide. Wrong. Same sa tawag ining present head. Ang present head, daghang translation, depende sa paggamit o giunsa siya paggamit.
Kung gigamit legal, ang translation sa present head, either hefe aktual or aktual titular. Dili siya matranslate as kabesa aktual. Then ikaduha nga point, sa tawag anang atong gisgutan, kining nagpakamatay ang Dios. Ang imong una suicide lang. Mali. Ano man kay ang suicide, nagpakamatay sa iyang kaugalingon nga walay pulos iyarang kaugalingong rason. Pero kung ang tao nagpakamatay tungod sa kadaghanan, tungod sa mga tao, iyang luwason dili na nagpakamatay. Dili na nagpakamatay nga suicide, kundi nagpakamatay na sacrifice. Ay, pastilan. Di agin na to mahibawan ba kung mura ba to kaya irong buang ba to nga magsipaghot? Wa kabalo ba unsa iyang gipaghot? Ana ba? Okay. Next, ningon pa niya. Sino ang kunon mo ba nga ang misa katoliko nga liberal sa yawa to? Tubagon ko lang na kung magkatoliko ka. Lisdan kag tubag ani sino kay mabuking mangyug ka. Sabi pagkalisod og tubag. Di gyud ko maglisod og tubag ana ngano man tungod kay kabalukos ka na nga butang ug ang akong tubagon ana katura pong na ay level nga pangunahon na ng katoliko. Kung ikaw ang ako ang atubangon ay dili man ta ka level ana nga butang. Kung mutubag ko sa imo mura magbata ba? Bata nga masuso og kining tawag ing dagko na. Ang pagkaon sa dagko kanuna. Ang pagkaon sa gagmay mga bata gatas pa. Mura bag ikaw dili pwede nga pagkaon ta kagahik ibasig maimpatso ka. Mao na nga dili nako natubagon diha nimo. Abi nimo ngano, di ko musugot nga maimpatso ka musudlot unya na imong mata. Usiga na kay wa kanilis eh. Ay, kanang chismis. Sige kag chismis ra yun. Sino asa mabasa sa Biblia? Nanapod ning asa mabasa sa Biblia. Asa ba to? Ang giingon ni tumulak nga ang Katoliko Dios nun mao'y gipuy-an sa yawa nga gisunod-sunod. Ginoo ko kadaghan din nagsampol sa Biblia, San Pedro. Dios nun man to, di ba? Sa may giingon ni Ginoong Jesucristo, bantay Pedro. Kay ang yawa sa magliyon nga naglibot-libot ra diha nimo. Nya pagkahuman gitintal sa ginagina pa sa Kristo nga pahawa as tanas. Di ba? So kadtong mga pinili sa Dios, mao gid to ang iyahang tintalon. Kamo di na mo tintalon kay iya naman mudaan si yawa. So tama tong giingon ni Atty. Teofilo Tumulak. Pero ayaw ibutang ang pulong ni Atty. Teofilo Tumulak sa Biblia. Ano malos ara man nabuto na si Atty. Teofilo Tumulak. Mo ni kaguan ninyo nya kanang imo pagtulon nga asa mabasa imbento man ang lottery kopya ninyo. Dili man na inyo. Ang inyo mga pagtulunan nga tawag anang gituuhan nyo karon halos tanan ana dili na inyo. Ang inyo lang din na kanang angkon ninyo mas manalo anghel mo na inyo. Okay. Katong giingon ni Teofilo Tumulak nga mga Katolikong gisunod-sunod sa yawa sino. Kinsa man to sila? Katoliko nga datig sa Novus Ordo o Katoliko nga SSPX? Lisdan na pud kani. Wala jud gani. Chismuso jud king grabe gani mo ka tawag anang ka chismuso ba? Tuo ko nga ang babae ra chismuso na po di lalaki mo da chismuso pod. Okay. Niya, so ato aning tawag anang tubagon ang tintalon sa yawa kadtong maayong Katoliko. Ang magpili og magtan-aw sa maayong Katoliko kinahanglan isubay sa dogma o doktrina sa simbahan Katolika. So ano sa amna to na mahibaw-an nga makatudlo mao ni gisunod sa tawo nagtudlo sa dogma sa Iglesia Katolika pagkatoliko na para makabalo ka na. Kay lisod ang kaayo nga musulti ko nga Novus Ordo or tawag anang SSPX priest or tawag anang faithful. Kung makakasabot, pait ka manggani nga sir tag Biblia. Sana ka mo gamit ang filosofiya ag teolohiya. Jesus Ginoo ko in taon. Kapito, sino unsay klaseng misa gigamit ni Kristo adtong nagmisa kuno siya? Matud ninyo sino o pagkuan sa simba sa una sa misa. Ito bagon ta kaana kung unsang lengguwahe ang gigamit ni Ginoong Jesucristo. Ikaduha, kanang giingon nimo nga pangutana mahitungod sa gitawag og misa, wala man mo'y misa tudluan ta ka sa basic catechism sa misa before ta moadto anang issue regarding traditional nga misa o kanang misa nga Novus Ordo. Wala pa gani kakakaon sa pinakasimpleng katesismo simbahan Katolika ng kindergarten catechism, mulapos na kana, samot ka nga mayabag. Samot ka nga mga yabag kung tawag anang multubag ko nimo anang adi ka kasabot, useless. Mura na kong kalansyang, sige piyak-piyak, kawa kasabot sa kong istoryahan.
Okay. Sino tubaga akong mga assignment sa imuha og kung matubag nimo tanan with document and biblical basis, magkatoliko ko sino Jesus Ginoo ko ay baligya in taon na imong kalagoy, pagkatoliko nga kusang loob pagtuon. Ayo tungod nako kay dili man ko Dios. So Ginoo ko, ang akong gitubag nimo, gitubag ta ka og tawag anang insakto na ako'y gipangkutlo nga gitawag og mga dokumento din i-research na. Kaya lisod bang pagkaayo nga, napugos ka lang tungkol na ako gihatag ng dokumento. Dili, pwede eh. Pag-research, igwi mo. Mana, gitubag na nako ha. Sa imuha, gyud ko magpadoktrina para makakatoliko na. Dito, gyud mo sung katikista. Number 1, katikista ka una. Ayaw sa kuha. Dili man ka kasabot og sa kuha ka diretso. Magpakatikais. Dito ka sa katikista, tuduan ka to ba nga, pila ka Dios ang gituuhan sa simbahan Katoliko o sa pila ka persona, isa-isahon ka ba? Basic una. Ayaw ko naglapos sa mga isyu, mga pagtulunan sa simbahan Katolika nga wa ka kasabot. Okay? Alain na argumento niya. Patuo-tuon na pod kasino. One mo na statement niya, nigamit og dynamic translation ang University of Manila pag-translate sa rehistro. Asa gud na nimo nadungog nga chismis no o kaha na aba kay document ana o gibaba na po na nimo. Katawa man gyud nimo gyud. Ani ha, tanawa ra gud na. Pati ba naman ways of translation? Pangitaan ko nimo referensya. Isus Ginoo ko nimo oy. Ang ways of translation pamaagi na sa mga translator unsaon nila pag-translate. Mo di ba kini gani ka simple kaayo nga butang. Di ka kasabot. Ha? Simple kaya nga butang ang pamaagi sa translation. Giunsa nila pag-translate bisan si ventilasyon kabalo ana. Na ay mga syntax ng ilang tan-awon nga dili matranslate sa usa lang kapulong. Kinahanglan na agi mga adjectives nga himuon. Ay, pastila na lang yun ninyo. Or basig kani gihatag lang nimo ning pangutana aron tawag anang mag-alibay ka lang nga unsa man nga ang akong gisulti nga ni gamit og dynamic form of translation ang mga translator aron pagpadayag pagpaklaro sa mga termino gigamit sa original nga Spanish, pagpadayag ug pagpakita ka kanang inyong manalo mauna ang inyuhang manluluwas, mauna ang inyuhang tawag ining kaning fundador og present head. Mingon na pud ka nga nabal kay mabasa sa rehistro nga manluluwas ay sige Ginoo ko in town. Sige na lang kag mabasa, basin bisan gani ka mo wa gyud magtudlo mo way mabasa. Kaya ka na mapribahan. Okay niya. Ingon dayon siya. Wala gani ka kaila sa taga University of Manila ang nag-translate ana unya patuuhon na pod nimo imo mga inosenteng igsoon nga Katoliko na naggamit sa dynamic translation. Jesus Ginoo kinahanglan ba din magila-ila? Kanang mga tawag ining encyclopedias. Kinahanglan pa din ako ila-ila kung kasi mga tawag anang contributor ana. Kaya para maigong ko credible ba ito o dili? Ang nakapahimong na ay credibility ang nag-translate anang maong gitawag og rehistro sa Iglesia ni King Kong. Credible silang. Number 1, tungod kay sila ang person in authority sa kana nga office nga mag-translate og public documents aron ilang ilathala. Diha sila tawag anang credible. Kamo, naman kredibilidad. Nga maingon sayop sila, i-contest lagi na ninyo lagi. Nagkatawa lang ko siya. Karon, kisa may namutbot na to. Ikaw mo inamutbot. Nga naman na, anay dokumento, imo paging isalibay. Fallacy of suppressing the facts na. Ha? Okay. Next, ingon pa niya. Sino? Ang assignment na ko, imo. Nimo, dili nimo matubag kay mabuko man gyud ang Katoliko nga nabungkag. Dagyud mo, sabi nabungkag. Ka naman taong ka. Basahan na ng kasaysayan ng simbahan Katolika. Mo nilisod ba ka na bitong mubangga bitaw sa isa ka tawag anang issue niya. Wala ka balo ba? Unsa na issue ang nila sa una pa? Normal sa simbahan Katolika nga sulayon sa mga butang nga naay krisis. Normal na simbahan Katolika dili na bag-o para sa mua. Kung dili krisis nga naa sa gawas, para sa atong sa panahon ni Hitler, sa panahon sa mga emperador kani adto after kang Constantino, labi na kang Emperor Julian, the apostate. Unya pagkahuman sa panahon nga tawag ining gusto gubaon sa gobyerno ang
ang Iglesia Katolika. Unya ikaduha ang naa sa sulod na ay tawag anang krisis. Dili na bag-o sa mua pagbasa una og kasaysayan sa simbahan Katolika before nimo na tawag anang ipangutan na bungkag ba migwa. Pag sure ang simbahan Katolika di mabungkag. Nga naman ingon si Kristo, et fortes inferi non prevalibont adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ani. Oh. Kamo hambog naman gani mo nga 100 years old pa na inyong simbahan. How mas mo sa mua nga hapit na mag 2,000 anyos. Okay? Sa iya lagi mo sa yawa kanang Katoliko sino. Kami iya sa yawa pag sure. Why gitudlo ang simbahan Katolikang bakak? Kamo nanudlo mo bakak. Unsa may bakak nga inyong gitudlo? Si Manalo ang hilbot-bot man na. Oh. Ang simbahan Katolika wa nanudlo og bakak. Kamo nanudlo mo og tawag anang bakak kay gusto ninyo nga kuan kining ang gitagna gyud si Manalo gyud ang tawag anang ang anghel nga kanang ibong mandaragit. Pagkahuman si Cyrus dito. Karon kinsa man ang tawag anang gigaman sa yawa, ang amahan sa bakak mao ang yawa, kamo anak. Sakto gyud tong giingon nito pinutumulak sino nga sa naas Katoliko ang yawa. O yun pud baya ka ana, naalagi sa mua lagi ang yawa pero wa nagpuyo. Oh. Naa sa mo ang yawa pero wa nagpuyo. Unsay purpose sa yawa nga naa sa mua? Aron tintalon tong mga tarong Katoliko. Tarong mga Katoliko ba tintalon to? Oh. Nya mo nang manghawa mangadto sa inyo. Ngano man sa inyo, may tintalon sa inyo kay iya naman mudaan si yawa. Oh, di ba? Katawag yung gano'n. Giluliman ka nga, misa ninyo, pero misa nga iya si yawa kay dili latin ipon naman. Oh, nang chismoso na pod. Chismis na sad kali apil-apil lagi ng isyong Katoliko amo ara na. Tubagon lang tagaan og magkatoliko ka. Nya pahibaw ako kana pakita ako picture nimo nga gibunyagan jud ka simbahan Katoliko. Nya tinuod jud kang Katoliko ha. Oh. Okay. Pakatolikohon sa daw kung sino usa niya tubagon. Yes, ngano man kay issue ng Katoliko. Hisgutanan ng Katoliko. O ang muhisgot anak kadto na pong Katoliko. Kay di man makasakay jud anak bisag unsaon. Kay kutob lang mo sa mabasa ba, Biblia lang. Di naman mo kutob. Kung sa level of education pa naramos kinder. Ang kanang hisgutanan na sa college level. Oh, di ba? Oh. Pagkahanggaw ni mo sino na mas labaw jud kang hanggaw yun. Dili gani nimo matubag kay mabuking mo nga bungkag na mo sabi bungkag. Bungkag. Tanawa daw na wa Katoliko. Karong panahon na kadag Katoliko. As long as na ay misang Katoliko, so therefore nagpabilin ang simbahang Katoliko. Wag na ang simbahang Katoliko, wag na mabungkag. Hinuon na ay krisis na ay nagkadaiyang tawag ini mga baruganan nga dili na mao ang pagtulunan nga gitudlo ni Kristo diya sa iyang simbahan o gitudlo pud sa iyang simbahan sama sa nahitabo ni Arius. Sa panahon ni Arius nanudlo si Arius nga si Kristo dili Dios, kopya pud mo. Oh, kopya man ninyo si Arius. Krisis ang simbahan, majority ang dito kang Arius. Gamay lang kan sila sa Athanasius. Pero nawala nabungkag ba simbahan? Wala nabungkag ang simbahan. Oh. Ngano man kaysa dihang mo padayag kag butang nga dili pagtuo sa simbahang Katolika. Katoliko na lang kasngalan po dili ka Katoliko sa pagtuo. Wala pag Katoliko sa lagi. Before na man ako na palawman ng tubag anak kay maluoy ko nyo basi may patso ka. Okay. Murag sa imong giingon sino nga yabag nga gitara sa imo na sumbalik ang actually sa tinuod lang feel nako kaning imuhang pamaagi sa imong comment. Pag madlo ka nga matubag ko. Oh, nga naman kay mahibaw-an man gyud nga hasta gyud yabaga gyud. Ha? Karong hinuon nasakpan na tamo nga iya siyawa ng imong Katoliko unya mo sulod pa ko diha hibaw-an na nimo nga iya siyawa ng simbang Katoliko? Sure ka? Or basin lang o gipahibalo lang ka sa inyong pandoktrina na ang simbahang Katoliko iya siyawa. Nyawa po ka nagbantay po sa inyong pundok no. Wa ka bantay ana. Ang magtutukod tao gikan sa Pilipinas pagkahuman gisundan sa anak gisundan na pud sa apo wa kabantay anak unya ang simbahang Katolika nga almost 2,000 years ago na ganituman sa gingon ni Kristo ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan o magkabantay anak
Nanudlo si Kristo nga ang simbahan existidos tanang panahon kay iyagong kubanan, iyagong lawas. Nya ang inyong pagtulunan nawala ang simbahan, totally yun na disappear. Oh, karon kinsa may iya siyawa ron? Tawa na lang ko nimo. Next, kalima. Ingon pa niya, ang ulos Katoliko kay Papa Kikoy man pag sure oy. Si Santo Papa namo Francisco. Kanang giingon sa mga modernist nga Papa Kiko. Okay. Ang among Santo Papa Francisco, siya ang makita namong Pangulo. Vicarius Christi or the representative of Christ. He is not the owner of the church founded by Christ. Dili man siya tag-iya. Mo bitaw Vicarius Christi ang iyang titulo. So, Papa, makita siya Santo Papa, siya ang supreme visible head or supreme head sa hierarchy sa simbahang Katolika nga makita kanang the church militant. O, di na po kakasabot na po ana. The church militant, siya ang visible head. So, mo nang amo ang tawag anang makita nga Pangulo. Pero dili siya ang manluluwas kay administrador lang man siya. Muna sumpay na pangutana sa ato pa maunay manluluwas ni sino non sequitur. Ngano non sequitur man tungod kay si ang amo ang Santo Papa Papa Francisco ika-266 nga Santo Papa. Subot bang ipasabot daghang papa tag iya simbang Katolika dili. Ngano daghang man papa tungod kay kinahanglan nga na ay magdumala sa simbahan ni Kristo nga iyang gitukod. So, mo to ang mga administrador. Pero ang tag-iya si Kristo. Ang tag-iya nga si Kristo mo ang manluluwas sa iyahang gitawag og simbahan. Ang sa inyo, si Manalo ang founder, siya ang tag-iya ni inyong iglesia, mo pod ang inyong manluluwas. Kana ha? Sino ayag patakka kay naa ako'y libro nga sinuwat sa pari nga dili si Kristo nagtukod sa Katoliko, hay bisa pag obispo kardinal musulat ana. Usa lang ka dokumento ang ako ang iparang nimo ana. Bisan pag kardinal mo sulat, bisan pag Santo Papa mo sulat. Muna gingon ako nga dili mo makalabaw sa teolohiya simbahan Katolika kanang inyo tontolohiya na. Ang simbahan Katolika nag-apply sa insaktong teolohiya. Ang sa inyo tontolohiya na. Tanawa na gud no? Ngano ang pagtulunan, ang pagtuo, ang writer nga usa ka pare nga teologo mo ni pagtuo sa tibok iglesia? Dili. Naami magisterium, naami tawag anang supreme teacher. Kung naay nanudlo nga pare nga dili lagi na muhaom sa pagtuo sa simbahan Katolika, kanang paria irihis na. Tudloan tanong lang kagamay. Gamay lang. Gamay tanawa ha. Fundamentals of the Catholic Dogma. Pasahon ako ha. Muna nga bisan pagkapila mo mukotlo og mga pari nga nag-ingon nga dili ni tinukod si Kristo wa magtukod og iglesia. Di ninyo na maghamit para sa mo ang nagtuon. Kaniya ha? If a baptized person deliberately denies or doubts a dogma properly so called, he is guilty of the sin of heresy and automatically becomes subject to the punishment of excommunication. Mani, akong giingon. So pag na magduha-duha, na ay tawag anang musupak sa dogma sa Iglesia Katolika, subject for excommunication siya. How much more ka ng pag-ingon nga pagtukod sa simbahan Katolika? Nga dogma sa pagtong Katoliko, nga si Kristo nagtukod sa iyang simbahan. So buot ipasabot, bisa pagpari, bisa pagkardinal, bisa pag Santo Papa, musulat, provided basang iyang isulat ang iyang itudlo, dili na gani mo haom. Sa gitudlo sa iyang gipangsundan, kanang maong tawag anang pagtuo dili na maoy pagtuo nga gitudlo sa simbahan Katolika. Wala sa mo aron. Di ba? Stilan nilang pagkuan lagi. Pagtawag anang pagtuon lagi. Yan. At pa ba sa inigmaag matbang lagi ta kag debate, magkamamo gyud lagi ka kay bright na ka gamay sa kinder. Kung bright na ko gamay sa kinder dapat nagatuban na karon. Nga naman kay mas dungog na nimo nga nakapildi ka og usa ka defensor Katoliko. Pero hindi man ka matubang, diha naman ka sige type. Okay. Keyboard warrior man ka. Okay, may pangpan sa panadero ni tubo pero ang argumento ni sino wa gyud ka tubo ay Ginoo ko may pangupalit kag pan sa panadero lami pa. Kay imong argumento wa gyud lami. Hastila na lang gyud.
Ikaunom, daghan na yung argumento, balik ko ani. 16. Wow. 16 na yung argumento, napako si kaunom. Ha? Ano ko, be? Napako si kaunom, ha? Next, kaunom, nga tawag aning argumento. Ingon pa niya, sa nagpuni kag yaw nga kamo mo itinukod ni Kristo nganong wala mali kay gibasa nga bisan usa ka putol nga sita sa Biblia gitukod ni Kristo ang simbahan Katoliko kay dili namo pagtuo nga Biblia lang kay kanang pulo nga Biblia lang pagtuo nga sula eskriptura dili na pagtulon ang doktrina gitudlo ni Kristo kang Luther na gikan inyong gikopya. Walang dili mi anang Biblia lang. Mubasa mig Biblia, sandi mig kasaysayan, sandi mig tradisyon. Kay mo na gitudlo sa balaang kasulatan o gitudlo sa gidawatan sa maong tawag anang pagtuo gikan kag San Pedro hangtod karon. Diba ingon sa Biblia, 2 Tesalonica 2:15, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. Kung man mo adi may Biblia lang, kay mo Biblia lang man mo ngita sige mo pangitag mabasa. Nga pagway mabasa, di tinuod mo man ang inyo. Karon kasi man di mabasa, so therefore di tinuod banalo. Ay nalang gyud ninyo. Naunsa naman ang imong style pero gibaba na wala ba ako nagbaba lang. Nagkutog mga dokumento ba ya kung nabantayan nimo asa mabasa sino nga nag-ingon sa Kristo nga nagtukod siya og Katoliko Hesus Ginoo ko in taon kinahanglan pa ba na basahon nako. Klaro naman ingon si Kristo tukoron ka akong simbahan bisan gani kang haan sa impierno dili makabuntog ini. So, paingon ni Kristo nga bisan ang haan sa impierno dili gayud makabuntog ini. Question. Nabungkag bang simbahan ni Kristo after 3rd century? Unsa may gisulti siyang pasugo? Totally disappeared. So baka kon si Kristo. Nya unsa may gisulti San Pedro? Bisan gamayng baka walay ni gawas sa iyang bakbak. So buti pasabot kamo bakakon. Karon, kanang pundo ka nga gikan kang Kristo hangtod karon, based inyong pasugo kinsa man na? Kamo? Ay. Wala gyud gihapon lagi mo. Okay. Nya sunod. Asa di. Sino matud nimo nanguros mong Katoliko aron pagpangabog sa yawa unya kay nanguros man ka atubangan sa pari o kanang imong kaubang mga Katoliko sa ato paggiabog ninyo ang yawa o kung nanagan to sila gamit to sa yawa pero wa may nanagan. Muna manguros mi dungag mi panguros manguros pud siya nguros pud ko. So nagpasabot nga naa mi parihong giabog. Parihon mi nga nangabog. Kamo nanguros mo. Di man mo manguros no kay hadlok man mo na ang krus. Kapito. Oy Katoliko ra daw ka-translate usa kada kong bot-bot na pud nimo sino ngano naka-translate mo? Ha? Imo na pong gisinayop ang ako ang statement. Akong giingon biya nga ang simbahang Katolika dali lang maka-translate. Ngano man naaman siya ang mga original. Ya dinhi oy Katoliko dali daw ka-translate. Yes. Ngano man kadaghang mga linguist namo nga mga obispo kardinal. Ang sa inyo ha kindergarten Greek lang lakatunan ginuok ko. Sa history wala itugot nga ipatranslate gani pila ka gatos ka tuig. Kabalo ka ngano? Ha? Naami kay usahan sa pagtuo. Og ang Latin nga lengguwahe, gikan sa 4th century, Latin Vulgate na ang gigamit. Nganong Latin man kay fix ang bawat term, ang meaning sa bawat term or bawat pulong nga gibutang gisulat sa pulong Latin. So para dili malubag, mo nang dili pwede i-translate sa lain nga lengguwahe. O lahin ang na-translate pag abot sa kinaton yang nitugot na sa papa nga i-translate. First na translation is kadtong tawag anang duay version. English. Pero kinahanglan daghang expert. Dili para sa inyo nga ambot. Bisan ganas ventilasyon di man to expert. Hasta ginimong kabrayta gyud nimo. Okay. Unya, ang Biblia rabas Katoliko mabasa nga nagsulti nga dili Dios si Kristo. Unsaon naman tao ni sino Hesus Ginoo ko yung tao ni. Atong gibasa ang kampo mo to. Grabe ninyo pangilad. Basahon na to para siniguro. Yeah. Ano igamit ninyo? Unhan talang kadaan. Naingon pa ninyo, nga ingon das Biblia ang Katoliko, mananudlo daw nga si Kristo daw dili daw Diyos according sa Bibliang Katoliko. Gibasa na din o kampo, ingon din niya, ang anak sa Diyos na himong tao. Juan 1:14. Si Jesus ang matuod nga tao, dili multo ni Diyos. Gituldok. Gituldok. Makita mo sa cross camera?
Gibutangan nila period pero naisumpay. Si Jesus ang matuod nga tao, dili multo ni Dios nga nagpakaaron ingmong tao. Ngano man kay ang ibabaw ana ang pulong diha sa Dios ug siya Dios. Bastilan kabawan ako anang inyong atik lingla. Kasi kung mao sino ang gidugang sa mga translator sa Biblia nga iyang magigamit silang pagpasabot, wala gidugang ang mga translator. Nigamit lagi na sila og tawag anang pamaagi sa pag-translate. Unya, gigamit sila mga pulong. Pwede silang mogamit og mga daang pulong, pwede po silang mogamit sa bag-ong mga pulong. Basaan na ba sa Grego ba? Enarche, enhologos. Ang formal form translation, in the beginning. Kay ang term nga enarche nagpasabot siya sa sinugdan or origin. Okay. Karon, sa maayong balita Biblia, sa wala pay nabuhat bisan unsa. Mali ang maayong balita Biblia? Dili nga naman ni gamit sa dynamic form of translation para pagpasabot na kanang in the beginning, but pasabot na wala pay nabuhat bisan unsa. Ay, nalanggid Ginoo kung malagyan ni resulta ng sige kapitulo bersikulo way unod ang panabot. Okay. Kung mao ka galing ng pagsabot sa translator imong gibit-bit apan dili mo igikan sa nakasulat sa original language, Jesus Ginoo ko. Kinahanglan ba na silang musabot sa ilang kinaugalingon? Remember nga na rules, wala man ni kabulo po din siya no. Na rules ang mga translator nga kinahanglan pag-translate, kinahanglan faithful ka sa imong translation. Ngano man kadagag mga Kristiyanos mamadlong nimo, o di man namon translation. Magdebate na sila. For example, kanang may balita Biblia, magdebate na sila. Magdebate na sila sa ilahang council bisag isa lang ka bersikulo o di na mo translation. Pasan nahitabo sa Hebrew chapter 9 verse 24. Natod giulit na lang original. Mao na i-contest ba kumbaga kay para mabalik ang original nga translation. Ikaw mga wa mo kabalo gud ani god. Ya sige ra mo ingon nga kanang kinahanglan gyud kanang naag gyud sa original. Anong gamit na mo anang kang George Lam sabi? Nga sa original nga tawag anang Greek scripture. Ako ning kuhaon niya ko ang Grego be. Tagay lang ha. Kung ang kuhaon niya kong Grego. Basahon na to. Mo man ni paboritong ginagamit sa mga iglesia ni King Kong. 20:28. Tatanaw na. Foi manien ten ecclesian tu theo. Ya? Karo ha? Ten ecclesian tu theo. Sa translation is Church of God. Si George Lamsa ni gamit og Church of Christ. Subot pasabot nagdungag-dungag si George Lamsa. Ano gagamit-gamit na mo ana be? Ha? Katawa man gud niya. Taka. Okay. Kaya bag sa Ngun pa niya kaya bag tubag ni sino kana di ay anaa dili nagpuyo. Yes, tanang na ay anaa wa nagpasabot nga nagpuyo na ka kay dili tanang kiling-kiling ice cream kumbaga. For example, tagaan tawag anang example. Si Talpulano naa sa balay ni Talpulana. Nya, si Talpulano uyab si Talpulana. So, pasabot na misita. Example na so nagpasabot nga naa sa sulod sa balay, wa nagpasabot nga dito sa nagpuyo. Pwede man nang mugawas. So, ang simbahan Katolika gisudlan og yawa nga naman kay wala maginayawa gyud. Gisudlan aron tintalon to nga para mamahimong kaabin sa yawa. Kamo di na mo tintalon lagi kay iyan lagi mo sa yawa. Kasi aman sa bakak mo ang yawa, kamo bakako mong dagko. Yun siya. Ingon pa niya, mangutana ko asa man si sino sa daw. Tubag imong anak sa kaya bag tubag ni sino kaya day anaa dili nagpuyo. Di lagi tanang anaa nagpuyo na.
Mangutana ko asa man si sino, tubag imong anak, anaa si imong papa. Ay, Ginoo ko in taon oy. Sa may kalambigitan simbahang Katoliko ug siyawa. Ang simbahang Katoliko iyan ni Kristo. Ang yawa kaaway ni Kristo. Way kalambigitan silang duha. Yang imong example, fallacy of incorrect tawag ining isa ni kining fallacy of incorrect analogy. Dili nimo ma kun amahan og anak. Si Kristo, magsuon ni Kristo or amahan ni Kristo, ang amahan yawa amahan ni Kristo ang yawa, dili. Kaaway ni Kristo ang demonyo mo nang sudlong gyud si yawa ng iyan ni Kristo. Na taka lang kasi yung example. Sunod. Gipalayas na ni KRD itong nagamit sa yawa maong walay yawa sa INC pag sure oy. Ingon pa gani ni Iranyo Manalo nga halos tanang tawag ining mga ministro gipanggamit sa yawa kanang wa man gipalayas lagi niya be. Gusto ka magpa tugtog tag video be? Tan-aw na ko be. Ako ba tong na save? Tan-aw na ko ha kung na save ba nako. Wala na ako na save. Sige lang, sunod. Ugma pohon. Atuan ng ikuan. Okay? So, kana si palayas. Doy kayang gipalayas lang in taon katong reklamo nga naay korupsyon. Katong mga ministro nga giingon ni Iranyo Manalo nga ipanggamit sa yawa, wa gipalayas. Giingon pag ni ko ng halos tanan ganyan. Halos lahat ganyan. Okay, sakto kaayo ang pasugo ang tukod sa iglesia si Kristo mo ng iglesia ni Kristo. Taka lang taong ka eh. Amo na gan nag-angkon nga sa sinugdanan ang iglesia ni Kristo mo ng simbahang Katolika. Nga pagkahuman kanang iglesia ni Kristo dili na ngalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Never na nahimong ngalan. Tuo man siguro niya nga tanang kiling-kiling ice cream. Out of context sa senos paggamit sa pasugo, pahayag man to sa mga nag-greetings. Jesus Ginoo ko na sa inyong pandoktrina dili mo musugot nga tawgon mo ingnon mo nga si Manalo ang inyong magtutukod nya pagkahuman kadto na ino mga political leaders ingon nga founders Manalo wa mo nusuko. Oy. Mingon din mo nga respeto lang man nila. Nirespeto din mo sayop man kato lang gisulti. Girespeto nimo ninyo ang ilang sayop. Stila na lang. Di lagi kakalusot sa kung saon. Gidawat na mo ilang greetings kay dili man mi way mudo sama nimo. Gidawat ton wa di mudo, di ba ang mas walay mudo? Nakabalo kang sayop di no badlungon. Sayop pa kato lang giingon nga sa Manalo founders. Nganong wala man nila gikuan? Tanawat tong ko ano? Kining Republic Act nga gipirmahan ni Gloria Macapagal Arroyo. Sayop man kan ang giingon nga si Manalo founder. Pero ano nitugot man mo? Founding anniversary of the Iglesia ni Cristo in the Philippines. Pag iyong founding anniversary na agi magtutukod. Kinsa man magtutukod? Manalo. Nya ko nasugot man mo ana. Gani nag-enjoy pagay mo ana. Ay, pastila na lang. Na lang gyud. Bilibag yun ako ninyo. Okay. Sunod. Palusot lang gyud sino. Kinsay ingon sa imuha nga wala may magamit og Greek. Nade may Greek gigamit nga kuto ba man pudto sa tawag anang gipamalit ninyong mga libro mo gyud original. Gamit lagi magamit og Greek. Pero wala man may mga original. Simbang Katoliko naaman, pildi mo. Pag iglesia usa aron makabalo ka kung wa ba mi nagamit o wala. Ingon ba day ko? Sundog gas ko Okay. Greek ko ang mo gigamit. Ang inyong gipanggamit katong pong gusto niyo mo iyon na niya. Pagkahuman, pag mabuko mo, ana, hilaw. Ako ventilasyon nang hilawan ni James White. Okay. Ngano di ay nang picture ni mo sino imuha di ay nang doktor. Ano nabot makasong picture? Mo na inyo man ang binuhatan tan-awa ng migo nimo si Talimbong. Dito mo reklamo saya, mo reklamo ko Okay. So this is size. Gahapon mag na 12-14. Gahapon niya nga komento pero sige lang atuan lang tawag anang inay-inayan og tubag. Nya siguro by tomorrow tubago po na itong kang Bishop Cubos. Itong argumento niya regarding images. Okay? So, kita-kita ta.
ug mapuhan na pagbabalik. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.